is MOR 91.9, my only radio for life. Basta MOR, Tricky Bay. Yeah, let's do this. Ang atong Tuesday True Confessions magsugod na kay nanatay caller on the line which atong tawagon sa pangalan nga Bingo. Bingo. Bingo lang akong itawag sa imo ha. Si Bingo taga kuan lang, taga Misamis Oriental or taga Cagayan, taga asa ka? Taga Misamis Oriental. Taga Misamis Oriental. Bingo, pila edad nimo? 25. 25, ah? Asa ka na karon sa inyong balay or sa trabahoan? Sa man? Balay, kuya. Unsa man na imong kuan? Nakay i-share sa amo or nakay ipagawas nga gibati? Unsa man niya? Kuya. Unsa man niya about? About sa kuan, love life akong kuya karon. Situation kami po. Sa inyong sitwasyon ba? Unsa man ni siya kaning pila naman mo kay ka months, years? Mag 2 years na kuya. Mag 2 years. Oo. 2 years. And then sa 2 years na pag-uban, first time pa din ninyo na experience ni nga problema? Oo, karon rin kuya nga. Karon ko inani nga nagkuyog. Inani ko situation kuya. Nagkuan ka, nag-headset ka or naka-kuan ka? Wala, nakakundi loudspeaker ako ya. Ayo i-loudspeaker daw kay para tanaw na to maayo ba ang reception kay murag bungol-bungol sa gamay. Kana kuya. Kana mas better na, be. Hello? Hello kuya. Namina ka gradyo? Namina gradyo kuya. Sige pa kuan lang kaning palayo lang gamay palayo kay para ang imo mandunggan kanang nasa cellphone nga tingog. Kana kuya. Kana. Imong tingog dili siya mo echo or mo lanog. Anyways, Bingo. 25 years old ka no? So 2 years na mo, 3 years sa to? 2 years mo sa imong girlfriend. Ha? Mas kuya. Okay. Unsa din nga sitwasyon imong gaingnon nga inyong kuan? Inyong giagian karon nga first time. Kuan mo kaya nang akong igsuon, naminyo sa yung igsuon po. Na. Asa. Ko. Imo igsuon nga lalaki? Lalaki. Magulang? Ako magulang. So, ang magulang nimo naminyo sa magulang po niya? Oo. Babae po niya magulang? Babae magulang niya. Time pa, nag-ila mo? Sa Balayra. What do you mean? Nag-ila mo nga uyab na silang duha sa katong kuan? Imong magulang, inyong mga magulang? Ha? Nag-ila silang duha. Okay, nagminyo silang duha. Wala pa mo nag-ila? Nag-ila mi sa balay sa akong kuya dayon. Pag minyo sa akong kuya, dito naman sila balay, dito mi nag-ila. Time pa, wait lang. Atong klarohan ha. Nagminyo imong kuya, dahil dito ka nagpuyo sa imong kuya. Oo. Tapos, nag-iyang ate, kuan pod, kanang barang nag-uban din, niabot din siya sa ilang balay gihapon. Oo, nag-uban niya po niya. Unya, nakita din mo siya. Oo, dito mi nakita ko yan. Dayon, na-in love lugar dayon ka dito, unsa man? Medyo na-in love na gid kuya. Lag at the first sight kuya. Gwapa day, gwapa. Oo, gwapa kuya. Unya, siya lugar daw, binainlove po siya sa imo, ana. Oo, na-in love kuya. Dapat mamig sa katoy ko. Kuya kapin. Pero kabalo imong kuan. Imong kuya, ana. Oo, nakabalo mi, pero ang ilang expect ko kuya, nagbulag na mi kay. Ipabulag na mi kay, di ko na maayo kuya. Lagi.
Pero nganong gipadayon pa man gyapon ninyo? Gugma mo saya kuya. Ha? Gugma mo saya kuya. So parang bawal na pag-ibig ang nangyayari ngayon. Nano gid kuya. Unsa may gingon dahil sa imong mga parents? Or kinsa may naigiingon imong kuya? Akong ay yung parents. Nga dimalas daw sa inana. So ang imong parents okay ra. Okay raman sa akong parents ko. Sa yung parents, dimalas daw. Hindi na pwede yung anak ko na kuya. Kay Kaya ko na nga po. Dimalas ko na kuya. Unsa may yang giingon pod about ana sa imong uyab? Anak ang kuya nga. Ganito lang yun. Padayon na natin. Bisag unsa may tabo. Kung siya may tabo kaya, padayon na mo kaya. Walang sakit sa ako. Padayon din naman kaya. Bahala lugar inyong ikuan inyong mga parents. Oo. Wato ng parang kaya para lang siya. Lisod kayo ni nga sitwasyon ni nga ni kay medyo appeal gyapon ni ang legality, no? Nagyapon yung mga ingana. Basin na tayo mga kapamilya karon na minaw nga maka-relate ani na yung mga sitwasyon nga pare-pareha or similar sa ani nga kuan sitwasyon, no? Unsa ingon sa imong papa sa imo na nabay sila yung mga gingon? Wala man sila istorya kaya kanang mutana lang sila nga sunod ba nga uyag ni nga anam sila nga ay lang mo ni tawag na di lang ta kanang magpaburos-buros kaya kay ang tikas nga bahin agkaulit kuno kaya kay tungod di malas mo sila Agkaulit gyud ha. Ikaila ko mga pons kay di malas kuno. Nganong di malas man daw be, sabi nila. Wala po ko balo kay mo ko lang yun. Kaila ko nga pagsuko ko kay malas yung nana basta kanang puro doon na nag-inyo. So ikaw wala na yung ka na in love sa laing gyud. Wala na kaya. Pero naging ka nga kung na-focus pag hindi mo. Dabi ang kuan. Ang babae the same pud og sentiment sa imo nga ato gining padayon nun walay makababag. Oo, padayon. Hindi na siya nga padayon natin. Pag-unti mo ito. Unsa may mga masakit na mga pulong na inyong mga nanungog sa inyong mga kapamilya? Kuando itawagan na kaya ng malas ko nun sa pamilya. Ano na ginanay ko nun. Kay kung buto naon-naon man gyud nimo bitaw kay aware naman gud mo. And then inyo man gyapong gipadayon knowing that muni ang mga consequences. Nakabalo man na ba mo ana sa una? Oo, ako na nila pero i-accept na lang naman kung hindi lang istorya. Gina-accept lang ninyo baliwala lang. Wala lang kaya kay sakit sa daya kung nasunod-naon kaya nga may gugma kasi tao tapos may nana daya kaya nanawon Lagi di man sad mo magkadugo, no? Oo. Medyo sister-in-law. Sister-in-law lang kaya. Sister-in-law ni mo siya. Oo. Sa ato mga kapamilya di nga nay pangutana or na ay clarification gusto and na ay masturya na ma-comment about sitwasyon ni Bingo, pwede mo text sa Dear Bingo sa atong ABS-CBN mobile number. Sina may gusto ipangutana siya kay so far, for now, ang akong maisip lang gid Bingo is
parang you have to face the consequence kay kabalo ka in the first place. Yan mo na may tabo. So, hindi na nakakagulat yan. Oo. But right now, kung inyo yung makuan, kay mahimo man mong like ma-rebel against the family. Sa imong family, okay raman ka sa imong parents. So, parang, Okay naman sa akong parents ko kay namin ay tabagay na sa nana. Huwag man sa di malasa daw. so, napod sila pagtuo nga, dili man na di malas, ana. Oo. Dito sa parents sa babae, may delikado karon. At kasama pa ko ya. Have you tried to convince nga murag imog yung ganang or sila karon medyo samtang wala pa mo nagkasal, grabe kay nilang kuan dili gyud. Pugong-pugong gyud nila. Nana gyud siya. So wala ka nakigstorya og mansinsinan sa iyang mga parents. Dili ko kay istorya ko kay nakaulit naman sila tanaw sa ako. Kakaulit sila. So if ever na like magkaistorya mo unsa man pud imong iingon sa iya sa parents sa babae ba kumbaga unsa may imong gusto iingon like lain man ilang kuan ka sa imo mo sila kakaulit. Gusto na ako mga alto sa ilo kung isang inabuhat. Pero gugma ba na ako yung anak. Not ka madawat mo niya. Kay ang intention lagi good man sa nang intention no dili man sad kuan nang binuangan or unsa. Basahan na to ning mga nag-text karon mo. Sa inyo mga pamilya ha, again, Dear Bingo space inyong message kay Bingo kung clarification, pangutana or advice atong basahan para kay Bingo ha. Master, dili man ang matawag nga sister-in-law. Ang iyang sister-in-law katulad jud ang asawa sa iyang igsuon. Then para sa ako ipaglaban jud na nila ang ilang relasyon. So parang iyang pasabot ani ni 1962 nga ang sister-in-law nimo is katong asawa sa imong kuya. Asawa sa kuya. Pero ang sister sa imong sister-in-law is still considered man sister-in-law sa atong kuan di ba atong mga mag-anak nga na sister-in-law mo gyapon tawag ana di ba. Pero mo lagi naman tay mga tinuhuan nga medyo mo lagi tong naka-believe man ang pikas nga side sa babae. Dear Bingo, tinuhuan ra man na sa ilang parents. Basta nagkasinabot lang, go lang gyud. JR Diani from Indahag. Thanks Master Pop sa pagbasa. JR, salamat. Dear Bingo, para sa ako dili man na malas. Basta lang dili mo pareha og tuig sa pagkasal. So pasabot niya ato basin kanang sukob. Lahi man na. Kano sa man sila kasal 2 years ago? 5 years ago. At 5 years ago na. If love ninyo ang isa't isa, kamog yun. Pero i-ready na lang imong self kay basin og mo bulag siya. Ngano mo bulag man? Tanan man relationship na ay kuan gyapon, na threat nga magbulag gyapon. Tanan relationship. Bisan ganig minyo no, bisag tigulang na gani. Nagyapon na chance nga magbulag. Basta be strong lang kita sa atong mga relationships. Dear Bingo, good evening. Kung nahigugma ka sa iya o nahigugma pud siya sa imo padayon, total dili man mo kadugo. So, unsa may problema? Diba, kabalo ka, Bingo, dili man gyud mawala ang mga kontrabida. Ayaw gyud padala sa ila. So, isa ni sa mga kining kailangan ninyong sagubangon nga mga issue sa inyong relationship. Medyo unique lang siya, Bingo, di ba? Nga dili para sa uban nga mga problema. Belated Happy Fiesta daw, Barangay Gusa. Ikan sa nag-text 636. Dear Bingo, para sa ako, Master, i-prove nila nga dili sila malas
para madawat rana, master. Ayan. I-prove ninyo nga dili mo kuan kaning totoo kayo sa inyong sarili at kuan ka ng dili mo malas daw. Then ipaglaban jud na kung tinunood man jud ka na. Diba? Salamat Master Meliton from Upper Carmen. Dear Bingo, bantog di ay giingnan mugmalas na kay dili man po di ay ganahan ang parents sa iya. Unsa man ni Bingo, dili siya ganahan sa imuhang batasan or dili lang gid sila ganahan tungod kay ikaw ang igsuon sa kuan? Unsa man nga? Dili sila agree sa among kuya kay Tungod kay igsuon ka. Oo, igsuon rami nag kuya ko. Dili na malas oy taka, padayon dili lang ganahan ang parents sa imo. Di na malas oy naaman gani diri, di man lagi malas. Di ba? Tutoy gwapo kuya of Taguluan. So naaday nga nga sitwasyon sa Taguluan. Dear Bingo, tinuhuan ra na. Kung love nimo siya ipaglaban mo. Kapag may love, ipaglaban mo. Dili man na mala, superstitious belief ra man na. As long as it's true, fight for it because it's worth it. Marlem Pacino, this DJ. Thank you for reading. Gawas kong igagaw, no? Medyo dagan po ang dili mo agree sa mga igagaw. Pero nabiyan ay mag-igagaw nga ma-in love. Dear Bingo, siguro dili lang sila ganahan sa imo kay dili man kanila ga-treat og better og basin. Naglamon-lamon ra dayon sila nga malas na. Sorry sa words, Angel Denny. Just focus sa inyong relationship, don't mind sa iyang family. Ma-accept raman na nila anytime if love nila iyang anak. Mag-uyab pa man sad mo, tas bago pa man ng 2 years. And dagan pa mahitabo in the future. Patas alang imong pasensya, kay for sure, rumors jud ana daghan. So meaning kanang issue ba nga storya, chika-chika sa mga silingan. Medyo muna yung makadala og kuan kanang makaluya sa inyong relationship, no? Dear Bingo, dili man na tinuod nga malas kay diri man gani sa amo at tulo man gani sila na dato man hinuon sila noon, no? Dato man hinuon gyapon bisag tulo sila mag-igsuon, nagigminyo sa lain nga tulo nga mag-igsuon gyapon. Dear Bingo, kung mahal mo, ipaglaban mo, huwag kang maniwala sa kanila. Malas daw ang importante nagminahala munduha. JKJ ni Master. Yan. Murag muna siya nga mga issue nga about religion, kaning-ani, about family, mga issue sa gugma nga. Sometimes, kailangan nimo murag dako kayo ang involvement sa mga tao around you. Nahi po ng issue nga kanang mga long distance, lisod gyapon na. Kuya, di ba you love each other? Bingo. So, ipadayan na lang ninyo kung unsa inyong nasugdan. Because ang mga tuo-tuo kuya, mga istorya raman na siya. Na ay may tabo, na asay dili. Ayaw na lang mo pamina sa uban so that ipadayon na lang na because you love each other man tas naaman sad ga-exist nga pareha sa inyong relationship. Go lang kay sayang ang 1 year kapin. Diba? Kung kaya yun, go lang ng go. As for me, mga pamilya ha, sa ako lang, my opinion, medyo na ako sa neutral ko ani. Pwede ko mo advice nga undangon kay makakita raman po kaglain. Pwede po ko mo advice nga tama nga naay point nga walay malas-malas sa kuan sa gugma. Diba kanang gihatag mo na gift maguna sa Ginoo ang gugma.
Dear Bingo, I don't know what I would advise. I'll tell you what is right and do what you have to do. Dear Bingo, Brad, ipaglaban ninyong relationship, tinuuan raman na. Pangutana iyang ginikanan, nganong malas na, kung makatubag ba sila. Naaman gani igsuon, nagminyo na. Sander Martinez, di ay kuya from Kauswagan. Dear Bingo, ipadayon lang na inyong relasyon as long as love ninyong usat-usa, ug happy mo sa usat-usa. Wala man ay problema. Total, dili bitaw mo kadugo. Fight lang, Bingo. Walay malas sa atua kung ikaw nagtuo sa Ginoo. Walay nakatala sa Bible nga may bawal. Tinuhuan ra na sa mga tao. If true feelings gid na inyo, ituloy lang gid ninyo. Kung true feelings na inyo, ituloy lang gid. Ibalik gid niya ba? Bingo, para sa ako, Master Bingo, unsa may lain ana nga dili man kaha sila kadugo. Wala may kuan ana di kanang bad ana daw. Arturo diyan ni Master Pop, salamat, good evening. Brad, ang tirada ana burusi. Lay po diya. Daw biyae tan-aon tag kinsay di malas. Lain siya kon. Sila ba or ikaw dawaton lagi ka nila basta burus na. Lain pod kung kuan nimo. Gi-probe lang nimo nga malas yug ka kay imong gi kuan di relationship kay gituyo nimo burus, di ba? Mas may nang masinsinang usapan pa rin. Nagkuan ka imong gisuyo gyud iyang parents. Nakita nila nga kuan very kuan ka sa imong intention, very clear sa imong intention, and then wala ka nagbinuang ana isod na nagbinuangan nimo imong burusan na noon kay para mosugot, parang makomplicate, medyo makomplicate siguro ang kuan sitwasyon. What if di na yun? What if ipahawa na yun ang babae niya, ipalayo na yun? Hindi nagkapas-apas si Bingo. Diba? Dear Bingo, for me, try to convince the parents of the girl, maybe dili lang kay belief. Dili lang kay belief ang reason nga nung dili gusto ang parents sa girl. Basin na ay major nga reason. If that is the case, strive harder para ma-prove nimo sa family, sa girl, nga deserving ka. Ana lang, God bless. Dear Bingo, para sa ako, bakak ng mga tinuuan, oy. Dili na malas inana man ang sitwasyon sa akong kuya ug ate, ilang mga asawa og bana igsuon man. Pero wala man sila na malas. Dagan man blessing niabot sa ila, pulos lang lamlam na iya parents la. Pero kasabot aning ilang mga asawa og bana igsuon man. Asawa sa pikas ug bana sa pikas, magigsuon ang mag-asawa, duha ka mong asawa magigsuon, duha pud ka bana magigsuon pud na sila. Dear Bingo, kung gigugma jud nimo siya, ipaglaban mo, ayaw pagtuuan ng mga tinuuan nila, ilara na imbento. Aragoy Arnel Diani from Agura, thanks sa pagbasa, Master. Ayan, huwag kayong magtanan, ha. Okay. Medyo mas makomplicate na ng panahon kung imong solution is something bad, no? Always think of a better solution. Ayaw nang ka ng mga bad solution diha nga. Tanan na lang ta, para di mo kaya, mas maayag yun ang imong sa gumangon kauban ang prayer.
Nya kay mo man na siya imong kuan una-unaon. Mag-pray ka para lamdagan ka sa Ginoo kung unsay imong buhaton ani nga sitwasyon. Para kung unsay message ni Lord sa imo, muto imong mabuhat, and then be prepared kay dili gyud ka pabayaan ni Lord. Kung kabalo ka maminaw sa iyang message, kung kabalo ka nga mo dito iyang gusto ipabuhat sa imo, unsa man nimo pagkabalo, be prayerful. Close relationship sa imong Ginoo. Ha? Magkikuan ka kanang kagbasa kuan ana man ko na sa akong nailhan, magsikag basa sa Bible, and then you live the unsa imong nabasa sa Bible, maging buutan ka, and then may bawa na nimo kadugayan murag the more ka closer to the Lord, the more ka makabaloon sa mga ways iyang mga message sa imo. Pinagi sa pag-listen sa mga tao ba na kabalo ba ka nga uy kato na day nga tao mo iyang gikuan imong instrument sa iyang message, or sa imong gibasa, or bisan gani ka nang makita lang nimo nga mga billboard ana naanay mga messages, labi na kung closer na ka ni Lord, mas dako po imong wisdom, no? Bisan mo makita lang kag cake na something anang cake nga kita nimo uy ang icing medyo muray makapalami primero, pero ang pinakalami gyud nga cake is katong lami ang iyang sulod, katong dili ang icing but ang katong cake mismo. Tapos makauna-una din ka, marag nga na ba? So kumbaga everything sa atong palibot makita tag wisdom, makita tag message kung kabalo lang ka maminaw. So kung para may bawaan nimo kung unsay guidance sa atong Ginoo, you'll have to start and be closer to decide to be closer to the Lord. Di man pasabot nga closer ka, di na din ka kuan sa tawag gani, di na din ka pwede mag-inom or sa bakahan, no? Being closer to the Lord, medyo kuan ba na kanang i-accept ba gyud ka ni Lord kung kinsa ka ka makasasala, wala ra bagid na kuan magid na kanang para sa Ginoo ang makasasala ganito yang gitawag. Anyways, padayon ta. Dear Bingo, kung mahal mo siya, huwag kang maniwala sa mga sabi-sabi dahil hindi sila ang nagmahal. Tama pod ka ng mga superstitious belief. How would you know nga malas ang ingana nga sitwasyon? Hindi ba nung unang panahon sa kaning panahon sa ilang Moses ana, hindi ba na mga ingana nga sitwasyon pod nga or is it part kung mabasa ba na siya sa Bible basin na makashare diya ha? Kung mabasa ba na siya ang ingana nga sitwasyon, is it bad? Kay basin po kuan ra pud mi dani according to practicality ra ni among gipang-ingon. Basin na gusto mo share dia about sa Bible nga malas nang ingana. Dear Bingo, dili na malas kay padayon lang na inyong relationship kay sayang pud baya 1 year na pud baya. Salig lang jud mo sa usag-usa. Jasmine Diani from Tagpangi. Salamat. Dili malas uy kay di man mo kadugo gihimo ra na nila nga istorya kay siguro di siya ganahan or dili ganahan ang parents sa babae sa imuha. Padayon lang na ninyo uy kung mahal gyud ninyo ang isa't isa. Dili man na malas kay kung mama og iyang igsuon nga bae naminyo sa mangod sa akong papa pero wala man lagi sila gid malas. Dili man na malas uy kay ang akong mama ug iyang igsuon nga babae naminyo sa manghod sa akong papa. Igsuon sa babae, igsuon sa iyang mama or iyang auntie nino. Ang iyang auntie nagminyo sa iyang angkol pero wala man sila gidi malas. Ayay nun ilang kabutang karon. Mary Grace Konomon di ay ni sa Opol City Homes. Regards din ko sa akong partner nga nagagok na si Gian A. Garge.
Ayan. So, wag niyong isipin yung mga malas-malas na yan. Isipin niyo yung mga blessing. Mas mo-focus na sa blessing kaysa sa mga malas. Kaya ang mga malas, masugpo na siya sa katang imong faith sa Ginoo, no? Okay, the more man sagka, more faith in the Lord, you do good things, and then like attracts like. This will come to you also if you do good things. If you are kind, more people are kind to you. If you are negative, more people are thinking negative of you also. Kung imong nakita sa imong self is malas, then that is fear. Naa kay mga malas-malas nga mga naisip, nga mga na-believe. That is fear. Ang fear, di ba ang fear is, kuha na siya? It's a negative feeling. Di ba? So, don't allow yourself, mahadlok mong ganit gid sa mga butang-butang. Isipin nyo na makaya na ito na tanan. Once na maisip ni mo nga kaya, then you have hope. Then you do things nga porsigido ka. Pero once na hindi mo naisip na kaya yan, sabihin mo, quit na dito. So, unsa may tabo, quit na ka, human na, undang na, kapoy na, human, wala resulta. Diba? Regret. So, do things nga, without regret, ha? Samanta, maumang gito na hitabo. Nagkasalamat sa imong gi-share sa amo, Bingo. Naigmata ang uban ba nga nga na din ang mga sitwasyon. Bisag ako, no, lisod kay nga nga sitwasyon. But then, pag iniisip mo na lisod, negative na pag-iisip yan. Pero pag iniisip mo na, ay, sus, daghan man day kayo, wala man ganing sila gimalas, o naisip, diba, parang naisip mong merong hope pa talagang mga ganyan. Hindi padayon ka sa imong hope. Tanan man relationship na yung mga bikil. Tanan mga relationship ang pwede mahitabo, di ba? Sa mo lang dito, Bingo. Ikaw, solusyon ang problema sa isa pa ka problema. Ha? Anagid pa ilob. And ipakita sa ila nga you are sincere. And then, don't lose hope. Always pray kang Jesus, ha, nga tabangan ka niya permi sa yung mga decisions. Labi na kamong duha, mag-pray mong duha, ha? That's it muna, Amelia. Hindi talaga makaya. Can't help falling in love. Daniel Padilla ang para sa inyo diha, Bingo, sa imong girlfriend nga sana makaya ninyo ang mga sitwasyon inyong gina-face karon. Always lean on the Lord, ha, kung di na ninyo kaya, kay mura gyud natong strength diha sa atong mga pagbansa sa kinabuhi diha. Si Lord gyud atong saligan.